Tama na itong uyab nga. Tagaan na ganay load, di yapon mo reply. Kung tawagan ay cancel. Iyatay kalamit nila pa. Na! Buang bayanan na di palagi lab. Aw, hagbay lagi bulagan. Tagaan na kagbaliguran din yalong. Wag gihapon. Useless. Saan naman yung babae ron? Ay nga. Tagaan na ganay load. Gitaro na kag amping. Di gihapon inap akong pag-care siya ha. May pagwala na lang, pagbulag ka yung nanay babae. Ngita tagbayot, oy, may parang bayot, yung kabalo pa mo. What? Pumping nga, bahal ng itlog. Asa man yung bata? Ganihan ako sigsugo ng agipo ba? Karon lang ka. Kay balo nga. Patay gatiman nga rin mga tik sa iyong mama. Sige harap kong sugo nga. Magkabo, daigin magkabo. Karon ka lang. Kung ako buhat mo dito. Bantay ka. Ay, bakas kang agipo kang sigil. Hindi kang silpong-silpong ang uyab nga. Hindi maghihapong ka na playan. Hindi ka ulukulugan ang tawhanan ka ba? Karon ka, dokon ka na. Karon, kung dili ka mo tubag sa kuha. Kung dili ka mo kuha sa tawa ka. Dali na may kuha ra. Ilis dagbayot. Magkuha may, magpininsing-pinsing may aw. May pang bayot, iba pang mukher. Lahat na babae nga tagaan na gini moglod. Imo naging kit og tarong. Wag gihapon. Useless, may pang kuha ng bayot na rin. Hoy, po! Nakunsa naman po ka na. Sige rin po kag... Ayaw, di ma. Chat, anay mong uyab nga. Dili, maghapon ka na tag doon. Ulog-ulogan ra ka na. Karu, buwang ka ba? Ka na lang yun. Hoy, ikaw agi po ba? Ikaw agi po ba? Ganihar ko sigsugo ni mga pagmangabot at tubig dito. Dili kay unahon na ni mong uyab sige kag chat na mo kay puni gamit. Ulog-ulogan na ka na. Pila na nahatag ni mong load ana. Kaman. Payag ka. Di ba wala? Sige replyan man. Sige replyan. Papa, disturbo kayo. Wag ka ba nang naglabing-labing kung uyab dire ba dili mo reply? Daw papa. Sige ka di mabuto dai. Kadali na rin. Kuha na. Kasi labing-labing. Wala nang kikalikog. Kas pa na ganing kao. Sige kag bibitay ana imuhang uyab. Wa pa mo gikanatuloy ganing kagwa nga ka. Piso paghatod karon kag tigulang na nimo. Si Papa, mura kang asa ko naliwan kasi yarabi, nagminya man to nung mama pero pisot po lagay. Ay, sisaba na itong mga sekreto dati. Mabulgar pa sa mga silingan. Ay, ikaw, una-una, kuwara po, ikuha na po. Taan nga, mabulgar man itong sekreto. Na ay daghang mga silingan na kayo kabati ba? Mabista ta. Ay, yung unoy lagi. Ba na po naliwan ko, mama po. Sige na, pagkapo na ito, kuha na ito tubig. Si Tunugo pa, murag. Dako na nagawa, si Bo. Sige na. Buka na yung pisuta. 1,000 years later. Awa. Wa kami nakita sa uyab noon. Ay, nausa malas si Agi po. Asa man tubig ang ipakabo mo? Balingag, ikin mo bataa ka ba? Taon pagdala nga, naman itong uyab. Nalabi nga, pisot at ang duha. Ikaw, manggod. Nawa. Awa na gito. Pulgar na gito ba sekreto ng barangay? Yung ulawagin na to. Sunod na mga Agi. Pangulog ko na ta. Hindi na ta manggawa sa balay sunod. Pangulog.